Okay, what's up guys? It's boy Bargain again and welcome to my episode 4. Wagabae Atay. Okay mga ka-bargains, kay wala man tayo delivery karon sa atong mga item. Padayon gihapon ta kay love tamo. Na gihapon tay episode gihapon. Okay, mga kabay. Atong sunod nga item, mao ni siya, wani siya connect. Lisod malay kayo, may delivery kamo ang mga item karon kay mga pagkaon naman og mga medical supplies lang ang makalusot. Mao ni siya gamit ni siya sa kanang labong na kay kagbalbas. Pagka na kay para na ni James Harden ba kita may na. Dili na siya madutlan og gamit ka og normal lang nga shave. Ana atay mo ni siya giant shape. Balbas mo dili. Balbalo, ha? Ha? Yeah. Pwede po ni siya sa diri. Ubos ba pero bastos kay magunahon na diri ba sa alibon ni kawas. Wa gabay gatay. Okay karon nga sa panahon karon kay lisod man kaayo og labi nag mga motorista kay daghan kayong checkpoint. Dong, banda kayong motoro, maplir bawal na ron. Bana, nasip wala yung mudungog lagi. Nag-headset man ka? Ha? Nag-headset ka? Oh, headset. Amo ding di. Oh, si kanina suota sa headset. Suota sa headset. Galit ko, galit. Ano di ba? Okay mga kabargains, sa panahon karon nga krisis kayo, daghan kayong checkpoint, bawal na og parehaan ng bawal og na back ride. Saon naman lag mag-shopping ka, daghan kay paliton, walay mo bit-bit. Saon naman na pag-drive, bit-bit ka. Drive, tigil. Isot ka ano, gaan mo na mong senaryo ha. Sample siya, sample. Ay, Dong. Di ba lang bawal na ron sakay, kanan duhay sakay, bawal na ron. Bawal ba ito? Bawal yun. Balon part, di ba? Bawal back ride yun. Uy, sa na. Front ride. Bawal ang back ride. Front ride ni Jet. Okay. Wala ba atay. Okay, sa panahon karon kay lisod man kayo nga labi na sa mga sugarol nga mapurga ba kay bawal na maron sugal, buwang, sabong. Pero di gyud ka kapugong sa imong kasugarol, pwede ka mo ka magsabong-sabong og ikaw ra. Duha mo ka buok nas inyong balay. Hindi ra gapon no. Mo sa lisuon. Ingat yan ha. Isuro sik. 1 2 3. Okay, karyo. Uy, feel din mo ha? Karyo. Oh. 2 6 yan. Wah, gabae gatay. Stupis man yun. Isip pa na. Look. Kariyo. Yes! Kariyo. Go. Kariyo ba? Aha! Saula! Uy! Pulis! Nagkamatay! Okay, till next time, it's boy Bargain again. Maura to og una ni mahuman shout out day ko sa akong kauban sa video katong mga bargain boys. Og
na nagpa-shoutout na ko nga old friend nga si Chano or tawag na to sa yung pangalan pwede man siguro si Christian Maldo taga Maasin nagtrabaho siya sa Jollibee ug sa akong mga barkada sa Gaisano labi na ni Boss Cabo ug ni Jason Singson nga kusog mangilaw og lopoy. Okay, mga to, it's boy bargain again. Ow.